Karon ang usa ka tawo nga nagsakit nga ginganlag og Lazaro taga Betania ang lungsod ni Maria ug sa iyang babayeng igsoon nga si Marta. John chapter 11 verse 2. Kini mao kadtong Marta nga midihog sa Ginoo ginamit ang pahumot nga haplas ug kahit sa iyang mga tiil ginamit ang iyang buhok kang kinsa nga laking igsoon nga si Lazaro nagsakit. John chapter 3 verse 11 verse 3. Busa ang iyang babayeng mga igsoon mipasugo ngadto kaniya nga nagaingon, Ginoo, tan-awa siya kinsa imo ang nga gihigugma nagsakit. Verse 4. Sa diha nga si Jesus nakadungog niana siya miingon, kini nga sakit dili ngadto sa kamatayon apan alang sa kahimayaan sa Dios, aron ang anak sa Dios may maya pinaagis niini. Verse 5. Karon si Jesus nahigugma sa ni Maria ug sa iyang babayeng igsoon ug ni Lazaro. Verse 6. Busa sa diha nga siya nakadungog nga siya nagsakit, siya may pabilin og duha pa ka adlaw diha sa sama nga dapit diha didto siya. Verse 7. Unya human ni ana mi nagaingon siya ngadto sa iyang mga tinun-an, mangadto kita ngadto sa Judea pag-usab. Verse 8. Ang iyang mga tinun-an nagingon ngadto kaniya, magtutudlo ang mga Hudiyo niining ulahi naningkamot sa pagbato kanimo ug moadto ba ikaw dito pag-usab. Verse 9. Si Jesus mitubag, dili ba adunay napulo og duha ka takna diha sa adlawan kung si bisan kinsa nga tawo maglakaw diha sa kaadlawan siya dili mapandol tungod kay siya nakakita sa iyang sa kahayag niini nga kalibutan. Verse 10. Apan kun ang usa ka tawo maglakaw diha sa kagabihon, siya mapandol tungod kay walay kahayag diha kaniya. Verse 11. Kini nga mga butang gisulti niya ug human ni ana siya nag-ingon ngadto kanila, ang akong higala nga si Lazaro nagakatulog, apan ako mo adto aron nga ako makapukaw kaniya gikan sa pagkatulog. Verse 12. Unya mingon ang iya nga mga tinun-an, Ginoo, kung siya natulog siya mamaayo. John 11 verse 13. Apan si Jesus misulti mahitungod sa iya nga kamatayon, apan sila ni nauna nga siya misulti mahitungod sa pagpahulay diha sa pagkatulog. Unya si Jesus mingon ngadto kanila sa yanong nga paagi, si Lazaro patay na. Verse 15. Ug ako nagmaya tungod alang kanyo nga ako wala didto sa tuyo nga kamo makatuo, bisan pa ni ana mangadto kita ngadto kaniya. Unya mingon si Tomas nga gitawag og Didimo ngadto sa iya nga mga isig katinun-an, kita usab mangadto aron kita mga matay uban kaniya. 17. Unya sa diha nga si Jesus ni abot iya nga nasayran nga siya upat na kaadlaw nga gipahiluna sa lubnganan. 18. Karon ang Betania haduol ngadto sa Jerusalem, mga napulo og 5 ka estadyong ang kalayon. Verse 19. Og daghan sa mga Hudiyo ang miadto ni Marta ug Maria aron sa pag-alam kanila mahitungod sa ilang lalaking igsoon. 20. Unya si Marta sa diha nga siya nakadungog nga si Jesus na nagaabot niadto og nitagbo kaniya, apan si Marta mipabilin sa paglingkod diha sa balay. 21. Unya mingon si Marta ngadto ni Jesus, Ginoo, kung ikaw unta dinhi pa ang akong lalaking igsoon wala unta mamatay. 22.
apan ako nahibalo nga bisan karon ang bisan unsa nga imong pangayoon sa Dios, ang Dios muhatag niini kanimo. 23. Si Jesus may nagaingon ngadto kaniya, ang imong lalaking igsuon mobangon pag-usab. 24. Si Maria nag-ingon ngadto kaniya, ako nahibalo nga siya mobangon pag-usab diha sa pagkabanaw.